Kagyut lang. Hi, Gaw. Uy, Gaw, Karil. Ikaw man di ini. Dali, dayon. Lingkod, Gaw. Maayo kay nasa aga din sa bay. Unsa mang hangina nga nasuroy man ka dinhi. Ay, gilaay lang ko sa bahay ko, Blessy. Wala kay magsuroy-suroy. Na, pulaan akong suri-suroy, uy. Para lang malingaw. Oh, kalawang ko dato. Ay, kay baon ako nimo. Wa pa ginanawa si muna hunagaw. Kalimti na to siya, oy. Ako naman ang gibuhat ko. Wa naman ko magkunahuna niya. Usahay lang ba? Magkapagmutana lang ko sa akong kaugalingon. Usabay saan ako din sa kalibutan nga naingon man ko ini. Wa gyud swerte sa gugma. Tarong man unta ko nga pagkababay. Nagtarong man unta ko sa akong kinabuhi. Pero nga nang wa man ko'y kalipay sa gugma. Ay, pasag din ang gugma-gugma diha, Gaw, eh. Ayaw na hunahuna, Maabutan lagi na nimo sa hustong panahon. Ayaw lang pugsagod. Kay madagma rasad ka, ana. Ang maayo ni mo hunahunaon karon, mo-focus ka sa pagbuhi sa imong anak. Mao ba? Dinhiday si Karil kagani, ha? Uy, lagi. Naghisgot na sad mi sa iyang mga heartaches. Hahay, bayhana. Pagka-emosyonal na lang gyud. Ay, natural naman sa nama ba? Nasakitan na yun siguro na siya. Maong dili sa yun alang niya nga makalimtan ang nitabo sa kinabuhi. Ay, nalalas Karil, oy. Ing na siya nga moabot lang tao nga gitaganas Ginoo para niya. Magpaabot lang ko siya, God. Ay, animal sad kayo tong amahan sa iyang anak, eh. Nagbisyo man. Karil, mayo kay nianhigod ka sa bahay. Unsa man di ay, birthday ko sa inyong one and only son. Hain naman tuwa akong pagumangkon, Gaw. Ay, tuwa sa Teres, Gaw. Kauban sa iyang mga classmates. Mao ba? Nya na lang ko mo greet, uy. Uy, nanuwag na si Part Edward. Hello, Part! Asa naman ka? Oh, mau ba? Si Patay, gano'n, Part. Uy. Sige. Okay, Part. Okay. Okay na. Okay. Maghuwat lang ko naman doon eh. Enjoy lang diha. Unsa man kunyo pa? Ay, yala sa kuno itong humanon to yung date. Dayon, human yung mahato ng babae, muanhin na siya. Gukdun yung chicks tawhan na ra. Kato na sa na inyong amigo nga pang chicks? Kuya, wag anak niya sa? Bisakin sa manlay chicks? Curious na noon kaya ko anak niya da? Gusto na ginoon ko makakita kung unsa gina siya kagwapo. Kay dagan makahang babae nga mao'y mag-una-una anak niya. Tan-aw, tagkapasar ba siya sa akong taste? Doon na rin niya panahon nga magkakita mo. Nga mag-abot mo. Kaya si mo naabot kagabi Part. Ay, niuli lang hilong Karil. Karil? Kinsang Karil Part ba? Igagaw kong blisi, God. Kita na kaniya sa una, Wala mo magkaila-ila na niya. Nagutuwa to ni mo. Kay gusto ko na siyang makikita ni mo. Nakuryoso ko na siya kung unsa yung kakagwapo kay hambugirom ko na kay ka nga daghan og chicks. Mao ba? Gihatod pagki ko nimo dinis gawas-gaw, uy. Aho niya, di lang ko magdugay, ha? Sige, Gaw. Manamang ka magsulti si Mama. Hinay sa pag-uli, ha? Uy, Edward! Niya malagi ka sa kawas. Hi, Blessy. Ito nga lang kalit, May. Milagro, kay nasuroy din Wa siguro ila agron. Uy, ila-ila day mo, Edward. Akong cousin, si Karil. At last, nag-abot na gid mo. Hi, Karil. Hi. Mo ni say Edward Karil. Katong pang chicks? Ha? Di, uy. Kabuutan ako, ha? Di ba, Part? Katawa ram noon ni siya. Laban niya ko, Part. In fairness, naagit kay now.
Lain na kaugwa ko'y naong, no? Di ka mo managan? Managan gyud ang mga chicks ni Mus kahadlok. Part, papalit og snacks. Na kay masugo diha? Mo excuse na ko ha, mo pauli na ko. Ayaw niya lang taot-taot ka rin. Nagpapalit man og snack si Part Edward. Ha? Bitaw gaw. Ako na lang itawag ni Tia nga malangan ka kadali. Ako na lang mananghit. Sige. Gaw, kumusta naman? Nanawag ni mo si Edward? Ha? Nga naman hawag man. Usap-pasad, wa man siya number na ako. Mo, husto ka Karil. Ikaw gid man o. Abi man gawin ako naghinatagay na mo og number. Pila na mo kahigayon niya, nag-abot mo din sa amo. Unya tan-aw na ako, nagsikit-sikit man to sa Edward ni mo gaw. Wa taon ka, uy. Abi kay nagtapad man mi, sikit-sikit na di ay. Usap-pasad, dili sad ko niya, uy. Dili kasalikan. Recorded by X Thunder Gaming. Maayo ra sad uy nga wa siya magtawag-tawag nimo. Kay di sa ko gusto nga iya kang i-appeal sa line F siyang girls, no? Di gid pwede. Kami gyud mag-away. Magtarong lang gid siya. Way unayay, no? Unsam taong ka maoy. Ikaw no, hugaw kay kagunahon na. Dautan na lang kay si mong pagtuo si Edward. Maldito tod siya, daghan og chicks. Pero, manggiluyon ba kay nas Part Edward? Manggitagos mga pobre. Dili daw. Kinsa man ni nanawag? Number man ang i-appear. Hello? Hi, si Edward ni. Edward? Ikaw ni? Unsa man na tayo ato? Nanawag lagi ka? If okay lang nimo ba, mag-invite ko nimo og dinner tonight. A sort of date. Ha? If di lang ka busy. Kung di pud ka available tonight, next time na lang. No. It's okay. What time and where? Okay ka? Usarap ito na ka, butili nga beer imong giinom. Manaman sa taog kaon. Ano nanta sa auto maglingkod-lingkod, ha? Okay ra. Murag napag-uhan lang ko. Nalipong ako kamay. Gamay ra noon. Dukay-dukay naman sa ko nga wa makainom o beer. Mao ba? Edward, nganong nitutukman ka na ako? Edward? Ubo ni, Bi. Anong yun naman ka? Di ka gusto? Yes. Dili ko. I'm sorry. Dili ko gusto nga ipadayon ni mo ang gusto ni mo paton. Dili ko gusto nga doon na may tabo na to. I'm sorry. Karil. O sa Part? Mau na yung tabo? Shhh! Inakay ng tingog ni mo, Bart. Makadungog si Blessy. Unya, Part. Sabi-sunod ka na tabo, ha? Abi na kong badana to, Bart. Nihunong mo siya kalit. Ha? Nga, iya kong gipakgang. Ako sad. Nihunong nalasad ko. Wala ko ni padayon. Uy. Abi mo, Bart. Lahi siya sa ubong babae, Bart. Lain pa to. Wa na. Mao pa'y mamugos. Salamat kay niubay ka na ko ron. Asa man da ita? Ato to sa amo. Ha? Edward, dili lang ko musod sa imong kwarto. Dali na, sud na. Wala lagi tao din eh. Wa din sila si Mami. Tuwa man sila sa Manila. Ako rang usa din karon. Dali na. Edward. Karel. Doon na ninahitabo niyo, Part. Nagdagday ni Muskaril. Part, ako bigay kuyawan ni Part, uy. Patay ko ng blisi. Daan na bitang nagsabot, Part, ha nga. Ayaw yun kung pananglit. Ayaw ka bala ka, Part. Di may hitabo nga binuangan ako si Karel. Mahal na ako siya, Part. Siya?
Kung wa ko masayop sa kung nadungog, Part. Mahal ni mo si Karil? Oo, Bart. Mauna. Gani, na-challenge mo ko niya, Bart. Na-feel good na ako nga, nadasya siyang gibati. Mga nisugot siya nga, doon ay mahitabo na matong gabi una. Pero, nihilak siya pagkahuman. Ug gihatod ako siya sa ila. Wa siya tingog-tingog. Ug pagka... Karel? Nganong niaman ka? Nganong niani man ka sa bahay? Tungkol kay, wa naman kapakita na ako. Dinasag ka mo reply na ako. Ug tawagan ti ka, di na ka matubag. Nga naman, Karel. Pasakay na lang sa ako, Edward. Gusto lang kong magpuyo nga marinahon upan sa akong anak. Kaya naman di eh. Nakasamo ko sa inyong pagpuyo. Sa karon wa pa. Pero sa umaabot. Ug dili ko maglikay nimo mahitabo ang akong gikahadlokan. Nahadlo ka nga mabati ka gugmad rin ako, mo ba? Maong maglikay ka na ako. Kaya wa kay salig na ako. Nagtuog ang binuangan ng tika. Pasakitan ng tika. Edward. Nahibaw na ko sa rason, Karel. Isultihan ko importante sa tanan. Nahibaw na ko si mong kagahapon. Mong ingon anak kakalihay nga mahikog ba pag-usab. Lahay kay ka sa mga lalaki. Huwag di na mo tuog mo salig dayon. Kaya di ka gusto nga masakitan pag-usap. Oo, tinuod na. Ang kuno na ako. Gusto kong mulikay nimo kay nahug na ang akong pagpati nimo. Dugay ng panahon nga wa na ko mabati unta ini, Edward. Pero ambot og ngano. Og dili ko gusto nga magpadayon kini. Labi na sa akong nahibaw-an nimo nga daghan ka og babae. Ug kuli kayong makagusto og mahigugma og babae. Nga imo lang tilawan og pagkahuman wa na. Diha ra kutob. Sama sa nahitabo nato. Ang kuno na akong nasayop ko atong higayuna. Wa ko katugong sa akong gipati. Pero wa ko magmahay kay mahal man tika. Pero nahibaw ko nga dito lang tukutob. Gidawat ko ng akong laing kapakiasan. Ang lain akong sayop. Wa ka masayop ka rin. Tuod kay mahal sa tika. Oh, mibati og ugma nimo. Wa ko masayod kung ngano ug unsa hinungdan. Basta kay sakalit lang mibati kog tinuod og ugma sa usa ka babae. Nga mao ikaw, Karel. I love you so much. Please, uuwi ko. Edward. Nalipay kay ko. Ingon man ang akong asawa nga si Blessy sa nahitabo nila ni Part Edward ug Karil. Tungod kay wa gyud magdahom. Nga mao kadto ang mahitabo nilang duha. Nga nagkaabot gyud sila og nagsama nga mibati og gugma sa usag usa. Sawa lang damha nga pangitabo. Labi na gyud ako suod nga higala. Nga sa katapusan mibati ra gyud og tinuod nga gugma. Ug nagtarong na gyud siya uban ni Karil. Ug gidawat niya ang anak nini. Malipayon silang relasyon. Ug hangtod karon sila lang gihapon. Dingin lang kutob ug daghang salamat. More power, RMN. Recorded by X Thunder Gaming. Mga kito mga higala ang sawat kampo ni Randy nga taga Lapu-Lapu City uban sa awit nga iyang ipangayo. Awit nga nagalahan, Got to Believe in Magic. Got to believe in that world that's full of strangers. Ang mga kaagigibata na duwa sa radyo ni Ingriding Ingvertorazo o kapos sa direksyon ni Priscilla Reganas. Kamusta mga higala o mga sukinti paminaw, kinasingkasing kong gidapit sa papada. Sa inyong nakalanlaing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa usa kaawit. I-address lang nining tulumanon, handimanan sa usa kaawit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Ubaga, ipada sa bagong email address rmndrama.handimanan@yahoo.com. Hanggang sa sunod kayon, daghang salamat sa inyong pagpanunood. Tell me how to be. RMN